Usa ka multicab ug duha ka motorsiklo ang napisat human natumbahi og paril sa may nasipit Talamban, Cebu City. Samtang mga mulupyo michabaw sa epekto sa baha nga ilang nasinati. Nagtinabangay sa pag-ugkat ining multicab ug duha ka mga motorsiklo nga tapad niini. Lawom kuno ang tubig ug sulod usab kaayo nga nakapabuslot sa laing paril nga mo'y giagian sa baha. Kung wa pa mabuslot hayan adunay madisgrasya nga kinabuhi. Giapuran na hinuon og mga packed meals gikan sa Department of Social Welfare and Services ang mga apektadong mulupyo. Diri man din ako giparking akong multicab sa tubangan sa akong balay. Okay ni balay ni. Oo. Ya akong gi-transfer kay dako naman kay tubig. Mo to wasad magdahom lagi na mo collapse day ang pader sa garnit. Dito na gikan sa Ubosir dito dapat sa mga parking niya. Pagdako sa tubig di da sa kung manghudri. Kaya aron masipti. Niya. Wa man natugan mi no. So, kita yung butangan. Samtang nyo kita mga kapuso na hugno kini usa ka balay duol sa Talamban Canduman Bridge diha sa may barangay Talamban sa Cebu City tungod gihapon sa pagsigi-uwan kagahapon sa hapon. Makita sa video nga kuha ni Sheila Seno ang pagkahugno sa maong balay nga nahimutang kilid sa Talamban Canduman Bridge. Hinuon walay na angol sa insidente.